Another nature trip na pod mga kagayanons, among gibisitahan ang Lake Apo sa Valencia City. Tungod kay bag-o pagid ni siya na redevelop mga kagayanons, kay daghan na gyud nakaan nila ni sa una pero mas patsada pa karon. So nagikan gyud mig Cagayan or ni hapit pa gyud mig Malay-Balay og ni padulong gyud mig Valencia, almost 3 hours among pagbiyahe mga kagayanons. So mao na ni ang Lake Apo mga kagayanons. Naa siya entrance fee nga 85 pesos ug mupalo gyud mo sa ilang rules and regulations. Open sila daily 8 AM to 5 PM. So kung tanawon gyud ninyo ang area, grabe gyud ka patsada mga kagayanons. Grabe ka relaxing, sada kay ang palibot ug pwede pud mo ni maligo mga kagayanons. Naa sila libre nga cottage mga kagayanons. So pwede ka mo magdala og pagkaon. Ang pag-ani gyud ni mga kagayanons, grabe gyud ang inyong pag-picture kay birthday gyud ka patsada ang area. So matanaw gyud nato nga grabe gyud ang picture. Pwede pud mo makaabil sa ilang floating cottage mga kagayanons nga 400 per hour. Naa sila'y cafe na ni mga kagayanons nga gitawag og Lake View Cafe. Makita gyud niyo ang pagpatsada sa view mga kagayanons gikan sa cafe. Samtang nga nagchika-chika mo sa iyong friends and family, barkadas, di ba? Grabe gyud ka patsada ang view sa gikan sa cafe. So nag-order gyud mi og pagkaon mga kagayanons, sige panggutom gyud mi nga wild ga picture sa palibot. High-tech na po kaayo sa ilang cafe mga kagayanons, kaya gagamit na po sila system nga mag-order gamit ang iPad. Di pa din basta-basta ang kalami sa ilang pagkaon mga kagayanons, kay lami gyud kaayo. So unsa yung gihulat mga kagayanons, ani na mo sa Lake Apo diri sa Valencia City.